Hello mga masters, mga brad. Welcome back sa atong YouTube o sa atong Facebook channels. Na ako'y gamay nga input karong adlaw for atong setup sa atong electric guitars. So palahit na karon din sa tatukar. Pasensya na no kay Bisaya, fluent tag Bisaya pero sa bang language dili. So kay butang ani mga foreigners or mga Tagalogs pud gatanaw sa atong channels. So translate lang na to kung naay magmamutana. Kung naay basig makasabot pa tay gamay. So salamat sa pagsabot kay dili ta master no sa ubang languages. Sinabot ta sa language of music. so much for that tuning sugda no. So akong gamiton karon nga model is kani akong dandaan nga guitar. Kani akong Fender American Professional Strat 1 model. So mo kini atong himuon nga tawag na kanang pang demo karong adlaw. So atong nasugdan sa mga tana din og nganong Strat atong personal guitar of choice. Depende ra gid na sa gitarista no or sa player kin unsa iyang gitara nga pagapilion. So wala gyud makadiktara na kundi igmo ra ikaw ra as guitar player. So kanang daghang poll karon sa internet nga bitoy pabutuhan asa ka Strato or Les Paul or semi-hollow, okay man ano, pero at the end of the day depende ra gid sa mo gamit kung unsa iyang choice, personal choice. Di ta makaingon puno nga nipis na si Strato kay single coil or unsa na si Les Paul bungol. Tabla ta og compare na og singer no nga si Celine Dion og si Mariah Carey. Nipis og baga pero naiilahang kaugalingon nga timbre sa sound. So daghang guitar legends gagamit og Strato, daghang pud gagamit og Les Paul. So depende sa ilang choice no, depende pud sa style sa ilang music. So mo po na itong i-discover no as a new guitarist asa kita ginahan. So try mo og ay sa mog palit, try sa mog panghulam or makigamit ug unsa inyong ginahan nga guitar. Atubo mo sa more versatile nga Strat or more kanang focus nga Les Paul or semi-hollow nga mga guitars. First na tong gina-upgrade sa tong guitar, particularly sa kuha no, kanang tukar og live di ka maproblema o mahulog pa yung strap is the strap lock. So kani naay marato naay mahal pero pareho ra purpose. Baka to mahal mura no, ano mga to pero kasagaran quality man kita na to sa Lazada, sa Shopee, sa Amazon ang strap lock. So mo kini ang gitaod sa strap no, kani itong strap. Itong strap is gigen for God. So kiraan na itong strap natag pa ni sa akong uyaban lanton na asawa na nako. So akong gi-upgrade, akong gibutang og strap lock. So kani Fender ning strap lock pero nakapalit og strap lock nga lahi nga mga brands. So ganahan ta sa gunsa lang. So kani is gitaod no, sayon ra ni taod na instruction. Then ang kanindot ani is igora nimo i-push ang button, then ibutang dire sa atong ano strap holder. So na mo na siya, di na mongso bisan pa og bira-birahon. Wala na siya problema. Nagtukar ka glide usahay ganahan po tayo kanang kuan no, medyo dili ta kanang marapit og gabantay ta kanunay nga mahugot tong strap. So kani ang solusyon na strap lock.
may mapalit less than 1,000, may less than 500. So pareho ra ang purpose, pareho ra na sila nga ligon. So ay kalimot no, o na ay extra nga budget, palit extra plug. Gamit kayo na siya good comfort o ease sa pagtukar. Kumana siya, hindi na namatangtang sa pikas po nga side kani. Next na to i-consider is ang bridge sa itong guitar. Basically dili na ni siya i-upgrade no kung working pang mechanical parts, sabi na ang saddles no, hindi patayaon, lihok pa ang mga screws, so no need to upgrade the saddle. Kani akong bridge ako ning gi-set up as floating, so pasabot sa floating, wala siya magtakdo sa body o sa iyang plate no, sa bridge. So wala no na gap diri. Akani ako is 3mm. So dapat ako para makakuha ko og up og down nga motion sa whammy bar no. So gamit kay siya para nako produce ko og mga sound nga kung gusto. Nga po siya disadvantage ang floating, labi na sa tone sa guitar, medyo makuhaan gamay compared to fix no. Pero kung depende nimo kung sa gid mo gusto may tabo sa ako ma-outweigh ang disadvantage advantage dakan kog mabuhat sa floating bridge compared to fixed bridge. Saan man pag set up ani na sa likod atong springs. So itong kanon ng springs. So ano man ni ako ka-screw, so anin siya, and screw rin eh, then okay na, open na. Careful dito no before ta mag-unscrew og mga screws, dapat mapping no. So unsay nabutang diri nga screw mo pod ang mobalik. Although pwede man kay rumble nimo, pwede man nimo i-shuffle, pero mas nindot og nay mapping no. Mo pa na advice sa mga Fender techs sa factory good para mobalik siya pareho ra. So not all screws are the same man pod og unyang agi pod, so nigbalik niya maora pod dili mga kayo matandog ang imuhang thread sa imuhang ilawom no, sa imong screw. So kani mo kani atong springs atong strut. So tulo man ni atong springs arrange in parallel, so wala siya gi-X, wala siya gi-cross. Na diri ang atong screw for the strings. So pari-pareho ra ni sa tanang gitara no. Pwede ninyo ma-loosen or ma-tighten pindi o ganahan mo nga naka-fix or naka-float ang inyong bridge. So pwede ra ni ma-set up na to no without guitar techs. Ito lang tanawon ang tension sa springs. Kung bago yung guitar, no need to upgrade the string as gas springs, pero kung dadaan na or ganahan po ta nga quality pod nga upgrade, pwede ta makapalit og mga quality nga springs no, nga daghan online quality no, nga mobalik siya sa iyang initial position, dili siya moyabag inigbira nimo sa whammy bar or inig-dive nimo. So next sa atong setup is ang saddles. Ano itong saddles sa itong guitar, lain magporma for every guitar, pero every model, pero parehara nag-function no. Function sa saddle is diha ang string mo break no, padong sulod sa block.
ang atong setup ni is depende no kung mudong ka sa 12 fret, imong tukaron ang open string, then imo ang i-tap or imo bang i-harmonic ang 12 fret, dapat same lang ang kuno intonation. So for example, dapat po ni siya nga serado sa tuner, dili siya flat or yabag gamay ubos og pila ka notches. So kung B, dapat B na siya nga serado. So unsay buhatan na to sa saddle is kung ubos ang inituklok nimo sa 12 fret, ubos ang nota yabag gamay, ang atong buhaton is atong i-shorten ang string. Pasabutan na imong luagan ang saddle nga mudong siya diri paggamay, move siya padong sa direction sa fretboard. So basically atong gipamubo ang length sa string ano. So mo saka ang iyang intonation. So for example, diri ko sa E, then mo tap ko diri or mo harmonic ko sa E nga fret, natural harmonic. Tanaw na ko, kuan man, huwang magamay. Lahi man ang E nga open is sakto man, serado sa tuner, pero inig abot na ko diri nga nung ubos man gamay. So akong buhaton is akong i-move ang saddle pa direction dinhi sa fretboard. Hinahinay lang taman makuha na to ang intonation. Balipod kung sharp ang makuha nimo diri sa 12 fret open, then ingana nimo sharp, imo pong patason ang length sa string. So imo i-move ang saddle, i-move ang saddle pa direksyon sa palayo sa pickup so sa fretboard. So yung buhaton na is patason niya ang length sa string, then putlok nimo sa 12 or i-harmonic ba ang 12, ni-tukar nimo sa open and compare nimo sa 12 fret, pareho na siya, din siya sharp. So mo kana no, basic setup siya, pero gamit kay ni sa intonation. Usa sa paagi nga dili na ta need nga magbaba sa atong saddle, kay na usahay nga gusto tang baba kini atong saddle para atong action is baba pug kayo. So ganahan tang ibaba kayo ni atong i-adjust na siya nga munaog ang saddles. Ang differential lang gid ana is ang break angle nimo mo mawala pod o mo gamay. So mo affect yun na siya sa tone no. Dapat nagi-angle from diri, nagi-angle pababa, dili nang halos straight ng angle na. So muna kita nga break angle. So kung mawala na siya, maapekto na siya sa tone sa gitara. Same po diri sa nut no. Same po diri sa nut, ang dapat nagi-break angle from diri padong dito sa kuan. So kani kabantay mo pababa na sila padong diri sa, so muna yung gituyo na siya, dili na ingon nga design na no, nagi-break angle. So kani pod kung ibaba na to ang saddles nga ubos na kaayo, mo kuan mo break, mawala gid ang iyang break angle, mo gamay. So mo affect na sa sound sa guitar, sa resonance, sa tone, mo affect. So ang usa sa paagi na nga di na kinahanglan mo baba is kaning fret is atong i-tilt no, i-tilt na to nga mudong musaka siya gamay, musaka ni siya gamay nga portion nin kani mo baba. So ang angle niya, for example kani mo ana na siya gamay, musaka na gamay. So makita na siya diri sa likod, man kita og micro tilt nga adjustment. Kita maning nay buho sa brush plate, kini nga portion sa ubos mo ni ang micro tilt nga option na to. So ang buhaton lang ani niya is ibutang ning allen diri, hugtan ni siya kung gusto ta mo tilt nga ingat ko nga paagi no.
nga no need na nga isa kang ay inaog atong saddle para mubaba ang action. So ang fretboard na mo tilt, so clockwise ni mo ni siya mo tilt to. So dili lang nako kanano kay na set naman ako na ning giset gamay nga ni tilt gamay para mubos akong action. Musaka akong katong portion sa akong fretboard nga dili na need nga inaog akong saddle. So mo ni siya micro tilt. So nag-consider mo ana nga option before palit to gitara, tanawag nga ba micro tilt na. So kung wala yung micro tilt ang guitar nga ganahan nga ito nga option, i-unscrew ni sa tanan, i-unscrew ni, then mauso naman ni tanan kaning neck sa guitar o ang body mabuwag na butang ag-shim sa ilaw. So lahi na po na nga topic na tanga na siya marag kanang palaman sa ilaw para makani nga angle sa guitar mo saka no, ma-angle sa neck mo saka ni siya mo tilt siya padong diha ana. So ang kani nga saddle no need na inaog na to the max no para mo naog ang action. So lahi na po na nga topic ang pag-shim. Kaya ko kasulay na pero na mga topic sa YouTube nga sulay sila. Pero kaning micro tilt nakasuway na ko effective kay siya. No need na naog ang saddles no. Pero kuha na baba ng aksyon ako. Napadi ko yung usa ka tip na nindot buhaton o must do gini sa gitar. So kining butangan og lapis. Sa akong kanig wala man ko lapis karon pero ang gibutangan is chopstick, lip balm, butang na sa mga contact points no sa string o sa mga metals nga contact points. Asa mo contact ang metal diri pod sa dili metal diri sa tong nut. Kanang lapis na to nga graphite, kanang itom sa tong lapis pwede niyo isuwat diri. So mo ni matag og lubrication sa inyong string para kay ang tendency mo na kung mag-tremolo ka, kung i-down or up ni mo ang tremolo, ang kaning strings diri mo-move ni siya, mo slide na siya na kanang mga contact points. So dili ka magbutang og mga lubricants diri. Ang uban ni oil ibutang nila kanang oil sa singer. Ang nindot ana ay graphite o kaning chopstick mo ginagamit. Brand na ning chopstick no, pero mga lip balm palit ra man ang lip balm. Diri sa nut ang ani og graphite sa lapis or chopstick. Then diri sa string tree kung naka string tree tangani mo na siya ko ideal para kuana gyud mo aid na siya nga less ang yabag kay og dili butangan ang idea na is mo pabilin ang string mo tapot sa iyang contact point. So kung butangan nimo some form of lubrication makuan gid siya ma-lessen ang iyang friction, then mo balik siya sa iyang original position. So sa gunsaon pa nimo og tuplok-tuplok gamit imong tremolo bar, mo balik ang string sa iyang original positions, dili less friction no. So mo kana ginagamit yun. So mga pro setups. And before ko makalimot na pagyan ko nalimtan tuan dapat mo palit ta o kanino radius gauge sa itong guitar. So bidawin mo na yung setup gida kanina ko gikan sa Pilipinas. Okay, itong naka-setup ko labi na winter are sa high. So atong abrihan itong before ta mo palit og guitar or bisag after god mo palit ang guitar, akong i-determine og unsay range radius sa fretboard no. Kani ding fretboard sa guitar naa po ni say sukod. So nay uban flat kaayo, nay uban nga curve hantod magka-curve hantod lagi uban nga curve kaayo. So depende sa player, ang shredders mo prefer sila og guitar nga flat kayo ang radius. Kung mga jazz or chord nga
gourd base nga mga manukaray, ganahan sila medyo medyo round nga radius. So kini akong guitar na ni radius nga 9.5. Nakita na ko sa specs no pagpalit. So kabantay mo nga dili kayo flat ang iyang akong fretboard na siya curve. Na siya curve gamay, klaro ba no? Na siya curve gamay kurba, na siya kurba gamay sa iyang dire sa iyang. So og mag-set up kog string or labi na diri sa saddle, ako ning insert na ko ni siya. So diri ko mag-determine sa kurba sa akong sa kahabugon akong mga saddles no. Kini mga saddles na ko. So dili din siya dapat flat. Depende din siya sa imong radius sa imong board. Kung curve imong board, dapat mag-curve pud ang forma sa imong string. So kani medyo ubos-ubos antod ni saka pinakataas na ko nga portion is tunga din naog diri. So ma-determine man ko diri. Nag-touch nimo sa string. Nag-touch na ko ring nga string, mo touch siya sa gauge. Okay na siya. Okay. Kung na part po niya dili kay mo touch, inaog din to nga saddle para mo touch siya. Maporma na siya ang curve po sa imuhang fretboard. So inga na lang to set up no sa string heights. So ang advantage na niya is nitukar nimo ma-feel nimo ang curve sa fretboard pod sa string. At least sayon ra siya. Okay, og mag-difference siya, flat ang kitahay, flat ang fretboard niya, ang string nimo is curve. Matinga ka nganong lahi man. Nay gamay nga gi-difference siya. Or ang imuhang bali ang imuhang fretboard is curve flat. Curve ang imuhang fretboard. Curve yung fretboard niya, imuhang string is flat ra ang pagka-set up diri sa saddle. Lisod. Matinga ka nganong imagine nimo lahi man kanong na may curve sa akong kanong lalom man diri dapita ni diri habog diri mabaw. So nitukar nimo lalom man diri sa dapita sa first string nya diri kanong mabaw man. So wala day maayon sa radius sa imuhang fretboard ang imuhang saddle. Then next na itong upgrade nga pagkabuhaton or setup pagkabuhaton is in pickups. Akong i-change akong pickup to Seymour Duncan. Seymour Duncan kani is stock mo na ang default. Then Seymour Duncan po diri. So ganong gipabilin ako ni pero pa na-explain. Then kani is nganong akong gi-upgrade is atong time nga nanginanglan kog humbucker nga pickup. So kini is humbucker ni siya. Ang size niya is gamay, size of the single coil pero humbucker ni siya. So muna kitawag na Seymour Duncan Hot Trails. Di necessarily nga Seymour Duncan atong pickup nga upgrade. Pero daghan kayo og makita na to no sa Lazada, sa Shopee nga quality kayo mga Alnico pickups. May kay ceramic pickups wala koy bada na no. May mga ceramic nga pickups nga nindot. In fact mga mahalon Seymour and DiMarzio pickups na po mga model nila nga ceramic no. So depende lang gid sa paggamit, depende sa user no sa iyang preference. So kani is Alnico 5 man siguro ni kani ang Hot Trails pero mix na ni siya, mix ni Alnico 2, 3 and 5 man siguro sa akong hibawaan. Di ako sure, nakalimot na ko. So i-upgrade na ko into Seymour Duncan. So kuha na ni siya humbucker na ni. Then pero og satisfied na ta sa tong pickups, no need mag-upgrade no. Ang kalainan lang ani akong bantayan sa stock is mas rich ang sound no sa Seymour compared to stock Fender, pero di na pasabot nga maot ang
ang kuan stock pickups. In fact nagmahay gani ko kay akong gipulihan. Pero na naman na, so pwede rag mabawi ra sa mga timpla-timpla, no. Kung ganahan kong nipis gamay akong panipson, ganahan kong baga na siya daan. Then the middle pickup is mo ni atong stock nga Fender original pickup. Akong gipabilin kay ganahan ko og 80s nga sound, 80s nga clean, di gina makuha kaya diri, no, sa atong mga Seymour pickups. Makuha gid siya sa Fender. Mga kabantay mo mga guitarist nga Dunham, mga session guitarist sa 80s, nicely clean nga sound. Toto kanyang middle pickup lang gamit, then mix with bridge or middle lagi ng uban usahay kanipod. Neck mix with middle, so gamit kayong middle pickups. Fender clean sa 80s nga sound, o ganahan tag 80s nga clean, no, nga sikat yapon karon nga sound ang 80s nga clean. Mo kini siya ang gipabilin. Then kani is Seymour Duncan quarter pounder. Na po ko'y purpose nga nako ning butang. This is P90 nga pickup type. Pero kuan siya mas higher output. Although ganahan po ko sa stock nga Fender pickup, pero ganahan na kita mag tukar-tukar og high gain, high output, so kani itong gipuli. Wala pa yung problema sa original stock. Sa atong pagpili di pickups, atong bantayan is ang kahoy sa atong guitar, atong tanawon ang kahoy sa atong sa mga materials sa atong guitar gamit ang kahoy. Kay dili di ay tanang guitar or pickup compatible sa sagusan, no. For example, si Seymour nagini siya specific na kahoy sa guitar nga pwede siya nga mubagay siya. Kani ganahan mo siya alder, so alder man itong guitar, so kani atong gitang Seymour kani pod ilig po ni siya alder nga kahoy, although pwede po ni siya sa mahogany. So atong tanawon unsay mga kahoy nga gamit sa atong guitar para atong mapalitan og sakto nga pickups, no. Dili lang sigon sa nga pickups mahal og barato pareho ra, pero dapat compatible. For the pickup height, ang atong ideal nga pickup height is 2.33 mm diri sa bass side, pero ideal lang na siya, no. Dili gina maoy ingon nga standard gid nga moy atong sundon, depende gid sa atong preference. Kung ang idea na is kung ipalayo nimo gamay ang pickup ubos, ang pag-adjust ana is kani man, no, screw diri sa kilid. Kung ipaubos na to ang pickup, ang mga produce ni nga sound is more mellow, no, mas bugnaw. Pero ang output ana is ubos pod, ang iyang output nga ma-produce mas hinay siya. Kung isaka po na to ang pickup, ang ma-produce niya nga sound is more treble and mas kusog ang output. So depende na to kung unsa atong gusto nga ma-achieve nga sound. Gusto tag balance mga sound nara sa tunga, no. Di pud kayo hait, di pud kayo mellow. So napoy nga na. So palit tag ruler, dili na to masukod. Dapat magsukod ta atong i-press ning last fret. Dili ning open nga walay gi-press, no. Dapat na i-press nga fret sa last fret specifically before ta magsukod sa pickup height. Katong 2.33 na to nga sukod is multi ideal. Pwede pa dito ta mag-start. Itong klarohon hanap gamay. So atong nakuha ning sukod is nasa 2 kapin, no. So dili gina to ma-exact, pero kani depende ra ni sa
akong preference mo pa ni akong preference, no. 1, 2, nasa 2 before, nasa 2.5 din ako and ang kasagaran nilang ginabuhat na is kani ang neck pickup, ang 6 string sa neck pickup mo ni dapat ang pinakaubos ng pickup. Then kaning first string kaning pickup sa bridge mo ni ang pinakaduol unta sa nga height, pinakaduol sa string. So mo na kasagaran nilang ginabuhat kani ang pinakaubos kay kani man ang kusog magud mo kuan, kusog kay base side nya neck pa gyud kusog ang output. Then kani ang hinay mag vibration diri nga side kay duol naman sa saddle, duol na sa bridge. Then kani ang maraog duol pinakaduol. So depende ra gyud sa preference, no, pero mao na to yung mga ingon nga starting points. 2.33 sa base side, then kani di ay is kaning treble side is mag-start ka sa 1.9 mm. 1.9 isa ka na nimo or ubos. Pero ang disadvantage gyud pud og iduol kayo is mo warble or ang magnetic nga field sa tungod kay magnet ni siya, ang ubos aning ilaw maning mga pickups mo vibrate sa amugunit sa string nga mag-cause og intonation og mga feedback nga di mao, no. So kuan ra gyud kanang balance ra gyud ta sa setup. So dito ta mag-start, pwede dito mag-start kung walay ruler, pwede mangita ka og 1 mm nga pick. Kani akong pick is 1.3 man eh. So if gusto ko makuha og 2.3 nga setup, so duha ka ingani nga pick up na ang pick na ko, guitar pick dili pick up na pick akong i-stack, no, akong ipatong para makakuha ko og 2.6. So moabot ka ng 2.6 anaman ko guitar pick nga 1 mm mas dali. Wala na ko gamitan, no. So kanina yung tigamit pero 1 mm nga guitar pick mo na heavy gauge, duha ka stack ana mo kuan ra gamay, mo gap ra gamay mo na ang makuha na nimo ang 2.5 to 2.3 to 2.5 mm nga kuan. Kung wala gitay ruler, no, tay mga exact measurements, pwede ra kanino kanira ang kuan, kanira atong gamiton. So ingat to, no, press ni then sukod. Basically mo to akong sukod, no. Ito ko nag-start ako rang inaog gamay, then ang consider po na to is pagkuan sa selector, pag balhin. Kung ibalhin nimo diri anya i-compare nimo diri mas kusog gani diri nga pickup, narana sa either kanimoy sakaan, kanimoy ubsan or kanimoy sakaan. So kung duol na kaini siya sa string niya, tan-on nimo kusog ra siya compared sa bridge, compared ani. So imo na ning ubsan. Pero kung balipod, kung tan-on nimo kusog ni siya, okay ni siya kusog pero sakto ra ang iyang height, unya kani hinay, so sakaan nimo ni siya hinay. Kung mo select ka ni kani nga pick up, kung hinay ni siya unya sak niya ang height, pwede pa napay allowance, pwede pa iduol. So iduol na tani yan na, no. Then for the action, what's the ideal action gid kuno sa guitar? Ang kasagaran gid nga ideal nga ganahan sila nga makahumok ang guitar, then maka-shred for shredders lang, no. First dili lang mga blues guitarist ang ganahan sila is kuan sa 17th fret, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ang height sa string is dapat 1.5 mm open na, walay gitap, walay gituplok. So
1.5 mm diri sa bottom nga part sa string o top nga part sa fret mo na i-measure. So dapat 1.5 mm. Pwede mo lapas gamay 2 mm, di mo lapas og 2 mm. Kaya after anything higher than 2 mm diri dapita, kabog na imong kuano, imong action. Gahin na nato po yun. So nga na no. Set up like a pro. Sa atong potentiometers kaning ilalom ani mo ni kitawag potentiometers, kung abrihan nimo ning ilaw man ni ani kaning screw sa pick guard, makita nimo ang potentiometer sa ilalom mo kunay ga-control sa tone og sa volume. So kani mga knob lang ni sila no sa taas, pero ang ilaw man ang pyesa ni is potentiometers. So atong ibutang ana ang clean, dapat regularly clean gina siya, makabantay tanga marag karat na gamay. Ang best gid nga cleaner ana is contact cleaner no. So dili na to butangan og gas. According sa mga electronics majors nga tong mga amigo, di gid advisable nga gas or oil based atong ibutangan na sa ilalom. Contact cleaner gid siya para mahinlo ang mga scratches sa ilalom. Ang gas makadaot. Sadly no, katong nangutana ko sa una sa Guitar Tech, sa Guitar Tech, ningon siya nga gas ra ibutangan na. Ang ko una-una nako kadugayan dili di ay sakto. So filter po ta usahay no sa atong madawat nga mga info. Kani pwede pa siya contact cleaner sa ilalom. Selector na to. So bantay-bantay lang yun itong filter sa info kay di tanan sakto. Next na itong bantayanan setup is atong fretboard. So makabantay mo ingani nga type sa fretboard, rosewood or bobinga or basta kay mga ingani nga type nga kahoy na uncoated, unfinished. Dapat ni siya na irregular nga lemon oil butang nimo. So ipahid ra nimo ang lemon oil, pahid nimo na tanan, din ang sobra imong trapuhan mo kuan na siya no, mo kondisyon na siya sa kahoy. Kaya may tabo og dili na to tangag lemon oil, kani nagsugod na og uga akong fretboard. So butangan na pud ni og lemon oil. So dapat na lemon oil no, tangan nindot ni siya, layo ng diferensya ni kung butangan ni lemon oil. Nahimo na ni siyang murag bago. Wala na ako na ma-care akong guitar kay kay ko gagamit ani nga guitar karon. Ako gagamit usa. O usa pod ka care sa atong mga atong fretboard is atong hinluan ang mga kuano, mga hugaw-hugaw ani. Pwede na to scrape gamit ang pick. Kung dili kay mga sharp nga mga butang no, pwede ra na may mga mabilin gud ani nga mga grime no, o sa pa diha mga hugaw-hugaw, ma-scrape ra na siya gamit ang pick or any plastic no. So kani karon tangan na rin ako after ko magpuli og string, tangan na kami pwede po ta magsuway og putang og lemon oil. Try para kita natong diferensya. Pero dapat wala ni string, nindot og wala string. So yan ang diferensya no, nawang lemon oil. Then butangan na to og tapuhan na to para nindot. Ay sa nangutana day asa mapalit ang lemon oil, naara pod online para to ra ni wala 100 pesos. Ang awa ang diferensya. So marag na bag-o akong dili ginaingog na basara no, marag gyud na bag-o nasinaw then na condition balik. So forward na tanong sa mga importante nga setup sa atong guitar is the nut. Kung tanaw ninyo yung nut is plastic,
pulihan na ninyo o bone bukog. So mapalit ra po ng bone nut online. So wala problema no, nara mapalit, barato ra pod. Pero kani ang pagpulya ni need na ni og luthier no, dili na ni atong kuan. Pero bago inyong natanaw ninyo wala pa na worn out, wala pa kayo na gamit kayo tanawon, okay pa, wala pa yung mga dako nga problema sa iyang mga kuan no, kana iyang mga slots, di pa ingon nga murag na kuan nga pangag na pwede ra mi nga nut, wala problema. So atong tanawon ang setup ani is tanawon na to ni ang sa kahabuga, kuan ni siya, makadetermine ni siya sa unsa ka humukon ang gitara tapuyon no. Ako sa effect sa hole sa pagtapoy, pagtuplok nimo sa frets sa string, kung maka-feel kang gagahi, possible na ay ang kosa na isang nut height no, taas ra ang nut. So kung ang pag-filing ana is kuan na dito na sa luthier. Pero kasagaran nga guitar is dili ra man kayo taas ang nut. So wala problema, tanaw ninyo sa nut, dili habog kayo, i-compare ninyo from tuplokon niyo ang 3rd fret, tanaw ninyo kung habog gani kayo ang string, kung igo ra mo dapat okay na siya. Pero kung naay diferensya nga habog kayo nga inigtuplok niya mara pag ngani kahabuga nga wala gituplok ang 3rd fret, dapat na siyang i-file no, limbasan. Pero kasagaran dili ra no, labi na ng mga guitar nga gipalit sa guitar store, ang uban na nag-set up na nila. So atong the way nga mag-determine is tuplokon ang 3rd fret, then tuplokon nimo ang 1st nga fret. Kani set up na ni siya, kamay ra. Actually wala ni gi-set up, okay na gipa na ni daan paggawas, wala problema pagtanaw nako. Usap pod sa makaapekto sa nut height is ang imong relief sa imong guitar. Importante kay nang relief no, relief sa guitar. So ang the way mag-adjust ana is, ang way ra nga maka-adjust sa relief is truss rod. So pataog Allen, kung kabantay mo sa inyong guitar nga na ay Allen nga pakapin, Allen wrench, lang ka ng Allen wrench. Ang nato na diha, careful lang ani kay kung masubraan pwede maguba ang inyong truss rod sa ilawom na. Ang truss rod is rod na siya, putaw nga nagdagan sa length sa imong fretboard from kiri dapit sa nut padong dari sa tumoy. Mo na siya mo adjust sa bend sa imong fret, tibok neck nimo, tibok neck sa imong guitar. Kung unsa ka bend imong neck, pwede ma-adjust dire. Depende po sa weather no, kung bend kayo imong kuan pa bow siya or pa curve siya, makuan gid siya, ma-adjust siya sa truss rod gamit ang Allen. So ang kasagaran nga turn sa Allen is padong nimo kung ngani ang forma sa guitar no, ano mara ka play nga position, ang pag-tighten na is padong nimo, hinahinay lang, quarter turn lang kada kuan, then alalayan nimo gamay, waton nimo, tanaw obserbahan nimo days or 1 day 2 days kung ni isbog ba gyud ni tulid ba ang imong neck. So unsa may nindot nga neck nga relief, so kasagaran nga ginabuhat is tuplokon nila ni or patangan nila kapo ang 1st fret,
Then ilang tuplokon yung fret niya nagsumpay sa body. In my case kani 17 fret. Then anaon na to ang 7 fret. Tuplokon na to ang 7 fret. Klaro no, di ba? Ang klarohon. Klaro na. So balikon ako akong ikipo ang first fret. Ang tangan ni kipo kapo ilam tayo tag-ipo no, or panganan baka ni siya, or pwede ra imong left hand butang dire, left finger usa sa mga tudloan mo butang dire sa first 6 string, pinakadako nga string, or tanan ni no tong tanawon. Una dire sa pinakadako nga string, sa pinakaibabaw 6 string, then tang nimo ang left, usa sa mga left nga finger nimo dire, then tang na to ang thumb na to dire, then atong anaon tong i-feel sa 7 string 7 fret unsa ka dako ang relief. Kung mulapas gali na og 1 mm para na ho, or kuan dako na nakaayo nga relief no, kit na nakaayo to karon gahi na na imong kuan na imong pagtapoy. So kaning ako is almost 0 no, padili ra di almost mga 0.5 siguro sa ni akong tansya. Ma-feel raman ako usahay, ako ramang i-feel no unsay ganahan ako nga relief. Then kung taasan ra ko akong i-tighten na pud ning kuan, or kung ma-over tighten nimo ni ang kuan ma-zero ni siya, or mula negative pa gani, maot na bad na siya no, daghan na kag bass sa imong, daghan na ka og di na mo tingog nga nota sa imong gitar na. So dapat sakto ra gid ang relief no, para naa pa siya kuan gamay, room gamay para mo vibrate ang string. Ang imuhang neck flat lang siya, or baw gamay pa inward, dili po kayo nga ingog baw gid kayo nga mura na siya og kanang pana no bow na gid siya. So di pod siya nindot kung ang bend niya is pagawas. So pagawas ang bend moadto na dito imong bend, ang may tabuan na kani nga part ang mo babaw, kani ubos kani nga part din mo saka diha, kani ubos din kani nga part mo ana, ang may tabuan na diri nga part ang mag-bass itukar nimo. So mutukar ka og simple nga chords diri, ang mubagting diri ang mga frets diri, mo-bass siya. Then inibalik nimo diri lalom, labi naghilig ka mag-lead, maglilig ka mag-guitar solo diri dapita, lalom ang mga kuan, ang mga pagtapoy no, ang notes lalom inituplok. So dapat sakto ra gid nga either perfect nga flat or gamay nga bow no, gamay nga bow, gamay nga baw gamay para na-relief. Kung ganahan po kag taas nga sustain, kay ang diferensya pod og ubos kayo ang action, although maka-affect ni sa action no, nga iban maingon nga dili maka-affect ni sa action. Kay kung for example mo down ni diri dapita, ang nut mo down man pod, so maka-affect sa action. So somehow maka-affect sa action ng pagkuan na to no, paglubag sa truss rod, kay munaog man po ning diri nga part no, diri nga portion sa fret sa neck. So pasabot na mo baba po tanan nga strings, pero ang mag-determine gid sa action is ang saddles no. So kani nga kuan, ang relief is ang kuan na siya, ang unsa ka
unsa ka bawga o unsa ka bawg imong fret, imong neck. Usa sa mga upgrade na to nga last pagabuhaton is ang tuning. Either dire mag-locking ka, or ang pinakadali nga buhaton is i-upgrade na nimo ang imong tuners into locking tuners. So atong tanawon ang locking tuners. So mo ni gitawag nga locking tuners, no. Nay mapalit online, barato ra. Wala 500 pesos siguro na, pero dako na og itikto, no. So buhaton niya ni is kung pwede nimo niluagan para makuha ning strings na to dire. Kani karon naka-setup naman pero kung bago ang imong setup sa string, bago imong puli sa string, butangan nimo strings dire, isud mo sa iyang machine heads, then i-lock nimo. So di na siya mayabag, no. Isang pa og kanang uyog-uyogon sa tremolo bar. So compared to ordinary nga tuning machine heads, kaning tuning pegs, advantage kayo ang locking tuners, no. Kaya naka-lock siya. Barato ra ang upgrade, pero inyong i-sure kung maigo ba, no, ang size niya. So inadto ra, no, ang atong gamay nga input karong adlaw. Na yung mga setup nga ang gitarista ang mo feel, over the Guitar Tech. Ako usahay na ako yung mga setup nga ako sa akong guitar nga kung gikan sa tech inigbalik sa ako pag yung utrohon kay base sa akong preference. So mo ni mga atong dapat may bawaan, atong personal nga mga preference nga kitaray makabalo the way ta mo tukar, kitaray makadetermine na. So na kay mga final nga mga setup nga pagbuhaton after nimo ipa-setup, or kung mahimo gyud ikaw na mo setup, no, gawas sa mga major nga mga butang like pagpuli og nut or mga filings. Pero kung simple setup lang, mga adjustments, pwede ra buhaton sa usa ka gitarista. Mas maayo nga gitarista ang mo buhat kaysa sa tech. So kani nga mga setup, kuan siya mo gini kuno siya usa sa mga pinaka-importante para nako equivalent sa pagtukar, no. Okay, dili na to ni mga setup nga ani atong gitara, di ta ganahan mo tukar. Kapil tang gahi or mo fight atong guitar or yabag or sa pa daghan pa nga maka-discourage na to usahay. Unya kung on the other side, kung ma-set up na tong tarong, ganahan ta magbalik-balik sa atong guitar kay adlaw tukar, kay nindot ang resonance, nindot ang tone, ma-in love tag samot sa atong gitara. So mora kini atong ikatampo karong adlaw, hinaot nga natin makuha. God bless and more power sa tanan.